Check us out, DJ Mar Barrio. Excuse me. Buhat na po kong kakakanda. Check out. Here we go. Sigirang kape. Sigirang kape. Sigirang kape. Naadik na ka. Sigirang kape. Sigirang kape. Sigirang kape. Naadik na ka. Kabigit yung mga tauhan na. Sigirang yung mga pangapi. Puntag udto hantog madaling araw. Grabe jud kung dili makapangapi sa isa ka adlaw. Maluyad daw ang ilang lawas kung dili daw sila yun kapangapi. Yo. Sigirag kapi. Sigirag kapi. Sigirag kapi. Naadik na ka. Sigirag kapi. Sigirag kape. Sigirag kape. Naadik na ka. Na ako'y kaila kusog kay mga pi. Dili gid siya gyud mahimutang. Ingon daw siya mamatay daw siya. Kung dili gyud siya gyud kapangapi. Puntag anto jud madaling araw. Kung wala na gani baligya nga kape. Muadto siya diya sa may 24 hours. 24 hours nga mga tindahan. Aron manggid siya nga mga kape. Kay ang kape daw sa iyang lawas. Kay maayo daw kuno. Kung dili daw siya gyud mga kape. Maluya or di ba mura na daw siya mama. Ingon na ko gyud sa iya ha. Ayaw palapis sa imong gibati. Okay raman na kung mga pika. Ayaw gyud na gyud pasubra. Kay kanang sobra gyud sa tuwa. Nakadaot yun na kung ikaw masubrahan. Grabe jud ni tawhana. Imbis jud gi paminawon ang akong tambag yun para sa iya ha. Iya lang yun kong gikatawan. Ang epekto bitaw sige niyang pangapi. Karon yun ginervyos siya. Tanawa wala man ka naminaw sa akong tambag yun sa imo ha. Kung naminaw mang yun ka sa ako ha. Dili man unta ka mang-ingon ana. Ingon sa mga doktor, okay lang man na og mga pika. Ayaw yun na pasubra kay kanang masubraan ka og sige pangapi. Naagyoy maitabo nga dili maayo nga maabot sa imong panglawas. Busa ako matambag nga sige pangapi. Ayaw na gyud og palabi kay kanang kapi. Makadaot na akong masubraan. Yo. Sigirag kape. Sigirag kape. Naadik na ka. Sigirag kape. Naadik na ka.